Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maugaling sa kababaeng taga Naga City, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga, Chari. Tanawa na good ka, naghilak na sad ka. Ang angbi, balik-balik naman lang ko nang nahitabo. Huwag ko mahibaw ko nun sa problema ni Ben. Ako, nga nung dili siya makahimo nga dili magbinuang. Sige ko no. Basta ko na ipuli niya ni mo. Mga chicks po hinuon kaayo. Mga sexy? Oo, syempre. Oh, mau na yung problema. Ha? Ano man? Day, dili sa pag-unsa ha. Dili ba ko makaingon nga dili ka love ni Ben, pero basin og na lang sagid-sige pangita nga wa nimo. Like unsa man? Ayaw kalain ha, pero kanang basin og tungod sa imong kuan ba? Sa unsa uy? Sa imong lawas good? Unsa? Suwayi lang ko no. Buko, ana. Ani ha. Suwayi lang ko no nga magpadaot ka. Buhatan na para ni Ben. Hindi ko matuo, ana. Kung dili ko niya madawat sa pagkaako, o mas may pagmagbuwag, be. Oh, bahala ka. Ikay mag-iko. Basta uy, atong sabot inig Sabado ha. Pastilan, maayo beya ni mong mudag panambag. Unya ikaw, o pamanggani kay uyab. Mas maayo manambag ang mga tao nga way uyab pa. Kaya wa mabuta sa gugma. Realidad mo'y gihuna-huna. Ug utok ang akong gigamit. Dili kasing-kasing. Ay, makaingon pa lang ka na ron, kay wa pa man ka ma-in love. Kasi ingon nga wa. Ha? May uyab na ka? Bago pa gani ka nag-ingon nga wa ko'y uyab pa. Yes, wa ko'y uyab. Pero, na ako'y dugay nang nagustuhan nga tao pa. Og, abi mo pa? Magkita minig Sabado. Excited na kay ko pa. Nahala, sige. Good luck, anak. Hi. Hello. Asa naman sila si Andrea og Ben? Actually, bago lang nawag si Andrea nako nga nag-away ko na sila si Ben. So, di lang ko na sila madayon. Ang mao pa? So, mamauli na lang ta. Ganun mamauli ko taon. Ni alam ta din eh. Sayang sad. Manglaag ta nga kita ng duha? Yes. But before ana, mga unsa ta kay guton makita. Sige. Ha? Mura ni ordero ni mo, mga dahon-dahon? Yes, Cha. Nag-diet mungod ko. Oh. So, ako mag-rice and... Rice? Mag-rice ka? Nambo ka na. Ha? Ayaw ka na rang imong kaugalingon nga magsigig kaog rice. Uy, kinahanglan nga healthy mong panganon. Aron, dili ka dali nga masakit. Unya, sexy bagid ka. Sige. Kuha na lang ako. Parehas na lang sa imo.
Oy. Hinay lang sa pagkaon na. Oy, naunsa ka ba? Natukan ba yung taon ka? Ang pagod. Gutom. Taon kay ko pa, oy. Gila naman kag puro na dahon abang gikaon kanina. Kung anong misugot, masyad ka? Mao may gusto niya. Oh? Og, wa ba sa kuya nakitang sayop sa iyang gisulti pa ba? Ako siyang sundon para makita niya nga ideal girlfriend kid ko niya. Carrie. Nanawag si Rex. Hi. Hi. How are you? Busy ka? Dili man. Nga naman. Basin ako ganahan kang budungan ako gym? I mean, if ganahan lang ka, ha? Or hilig ba kang exercise? Ha? Kuan. Uy. Pwede kaayo. Actually, nagplano sad ko nga mag-exercise gyud karon since day off man ako. Good. I-chat mo ang location, ha? See you. See you. Kutasa, uy. Ha? Kagamay ba itong nadagay mo sa treadmill? Tutasan na din ka? Abi na kung mag-gym ka pa rin. Yes, uy. Medyo nabaguhan lang yun ko kay nakapahoy man kong gym good. Saon nga, nabisi man. And usahay, laayan ko kay ako rang usa. I see. Karon na naman ko, hindi nakalayan. Oh. You know what? I like you, Cherry. Daghang tag similarities. O ganahan ko nga mas makaila pagod mo. Rex. Pwede ba ka mahimong girlfriend, Cherry? Ha? Kamo na? Yes, kami na. Unya, sumaa sa imong mga gipang chika na koon sa man. Barugan yun nimo nga mukaon ka ng mga gulay ug mag-gym ka permi. Yes! Tanang hilig niya mo akong buhaton. Para makaingon siya nga ako na yun ang iyang ideal girlfriend, di ba? O karon sa sigurado nga dili na gid siya mangita pa og lain. Tay Cherry. Nak, nabalak ka naman ko nimo, eh. Ha? Nga naman pa? Ay, slim naman kang daan. Unya, nag-diet pagyug ka o nag-exercise pagyug ka. Daot naman hinuon ka. Pa, okay ra gyud ko. Ayaw ka balakan ako, okay? Let's go? Oh, love. O sa may gusto loob mo? Ha? Nga naman di ay? Medyo baduy. Okay, something sexy or kanang cool sa tanaw ba? Murag karaang tao, ano eh. Sige. Magilis ko, love. Love, dili mo ko komportable, ani, uy. Nananaw ang mga tao na ako, oh. Itanaw kanila kay gwapa kay ka, love. Ug-usa pa, naiuban na nga suya ra nimo. Pero... Nganong magagad man kaslayng tao? Para asam din ang imong pagpagwapa day. Sa laing tao? Dili din ako. Of course, para ni mo, no? Kay imo ragid ko, Rex. Imo og imo ragid ko. Good. Today,
Mag-usap ta sa imong program sa gym, ha? Kay medyo tambok pagod ka na. Aha? Love, dali na rin ako kaya. Kapoy na gid kaayo. Kaya lagi na. Padayon lang. Hindi. Sige na. Hindi na gid lagi. Mura na ako. Oh. Ay, salamat itaon kay nagmata na gyud ka. Nak, Unsay na hitabo? Na-overfatigue ka, girl. Naunsa man itaon ka. Uy, wa man kay pakis imong lawas. nak, ay naginigos ba ha? Ay og sunda kung unsay gusto sa imong uyab. Ilabi na kung di ni maayo para nimo. Kay kung tinuod nga mahal ka niya, ay dawat ka niya o bisag unsa pa'y lawas nimo. O bisag unsa pa ka. O kung di ka niya madawat, o buti pasabot ana, pang display ra ka niya. Ayaw sa ko ninyog sermoni, be. Asa man siya? Wa gid mi mahibaw, girl. O wa na sa mo tingog imong cellphone sukad ka nakuyapan ka. Igo na ko gichatan paghatod niya nimo dinhi sa ospital. O wa na gid mo reply na ako. Sige lang. Atoon na ako siya sa ila. Oh, nak. Yes? Oh. Kinsa ka? Han, kinsang... Oh. Chari? Bagkaan ni Bugnaong sa? Gibuhat ako ang tanan nimong gusto. Gihatag na ko ang tanan nimo. Na ospital pa ko tungod nimo. Nya mora din ibuhato nimo. Pagbinuang ka na ko. Sorry, Chari. Unsa may apa na ko, Rex? Ha? Unsa may pagkuwang na ko? Sorry. Pero, wa ko'y nakitaan nga padulungan sa itong relasyon. Unsa? Dili ikaw ang klase sa babae nga ma-imagine akong ikauban ako sa altar, Chari. Rex? That you've always been true. Looking in your eyes, I see you lie. You're trying hard to hide. Ditong higayunan ako na-realize. Nga bisag unsa pa kakagwapa, ka-sexy, ug bisan og tumanan pa nimo ang tanang gusto sa lalaki. Bisan og i-please pa nimo siyag maayo. Pero kung dili gid kamo para sa usag-usa, magbuwag ra gid mo. Nagmahay ko. Pero nagpasalamat sad ko kay nausab ang akong mindset tungod sa maong panghitabo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.